Maria, tara na kay murag. Mingo na kay diri o kita na labi na sa eskwelahan. Ingon ka, mami. Naman nga maniniyot. Wala pa ba ako kapapicture. Tanawag ko na nga akong award o. Most cute award. Ano yan ako, Maria? Nahot na to ang film. Dili na to siya mubalik. Lagi ko masugot lagi. Muligid. Manduguron na rin ba? Hindi lagi ko. Paputon lagi na ako. Na. Isoy, malipayon kay ko. Kay perting daghana ni mong award karon pagka-graduate mo sa grade 6. Tungod, ana. Nanunta ka sa pinakasikat o pinakarami na painitan diri sa Santa Maria. Mao ang Reyes Bixia. Mga ba, kuya? Gutom po kayo mo. Okay, mo gani no. Tara, ngagto na ta. Saman Maria, mo tindog ka diha, biyaan ta ka. Mami, ako po si Tudong Pawit si Tisoy. Kuya, si Senyorita o. Ano nakapalagi na sila diri? Bitaw tuod no, abi na ko kita nalay nahabilin diri. Maria, tanawa ra gud. Daghang kay award si Tisoy. Dagan bito na siya award, mami. Asa day ka itong pagtawag siya kaganina? Siya ito gibalik-balik itawag ka ganina nga perting daghanang award. Naglain magud akong tiyan ba mo tong nadugay ko sa CR? O na, kay dagan magud kay kagikaon nga binignit kaganina. Ginanta kang ayaw pala biik kay basig mo sirit na si mong lubot. Uy, kuya, tantawara gunong award ni Senyorita o. Nag-inusara. Square pag yun. No? Nakuha, uy. Unsa kay nakasulatan na Tisoy? Tanaw-tanaw pa sila diri sa kuwa, o. Anong tanaw-tanawan mo? Ano man ang tanaw, senyorita? Bawal? Ha? Award din Tisoy, oh, perting daghana. Ibog! Ibog! Ibog yapon, daghan lagig award pero parting gamaya. Tanawang akuan nag-inusara pero parting dako Tisoy, dako bitaw ka iyang award, no? Paduol daw tabi kay atong basahon, di mo ko kayo maklaro. Tara! Oh, ngano ni dungol mo duha? Manungog na sad mo? Alangan, mami, naibog mo na sila sa kuwang award ng parting dako Dabe, basahon to na imong award. Uy, most cute award. Ano daw, Tisoy? Tinuod daw ni, ako rin gitagaan ni Ma'am Ani kay special daw ko. Cute di ka, senyorita. Kadako ana imong naong, oh. Mami, oh. Unsa man kadudong Pawex, personala naman na imuha. Pero sa dailo na sila, mami, kay naibog lang na sila sa akong award. Kay dako kayo, pwede pa dyan mapaypay. Kuyawa sa gisulatan ni ma'am sa imong award, Senyorita, oy. Kisuril man ng flavor. Pwede maulaw. Senyorita, mao siguro ang taklob sa ice cream ang gisulatan ni ma'am sa imong award. Kay, dako manggug kag ulo. Tarong Tisoy, ha, giap-ap, baya ka. Na. Ayaw ka bala ka, Tisoy. Kay dili na mo mag-classmate ni senyorita sa high school. Kay ngano? Sa private na kapay-eskulahon. Public ra may makaya na nila. Kay Private? Mami, unsa man ang private? Huwag mo nang tingin na notice passing Maria. Ay, maong. Yung tawar, kuya, nagpariya sa mag-ina. Nagpasagad na ba? Rina, pertig yun ang liwata ni senyorita si Muha. Parehas yun mo, hinay kay pangutok. Sa gingay mo dudong Pawex? Ngon ko Rina ba, daghan kay award si Tisoy, dili pre ka senyorita, isara ka buok. Di pag yun tinuod. Kuha pa. Dagat Tisoy! Dagan man lagi mo.